and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na ba ang panahon? Nga dili sa tanang panahon na ako. Nga imo kong ikauban. Malipay ka ba di ay nga mawa na ko nimo lang ka? Malipay ka ba di ay? Dili, Dad. Dili. Chelsea, Sorry, Dad. nagka... Hala, kuskus. Ming tibak na ko eh. Kaniharang mo kinuskus ini, yung gibawa ang ano. Kuskus. Ay, mupay, nangahun-hun ang garter ini. Doon ang isulop. Kung di alpiliran, matagka. Gutigong ko nagkanin, no? Kasi trabaho sa lampier na itong James, hindi ko ulit sabay, manglabalasab sa mga wamalabi. Ay, kinabuhing life, eh. Silang ganyan pobre tao, eh. May pangdato. Hay, paita ganyan anak tag-pobreng, o. Guriyo. O, hilampak ko, tabag, ha, tabag, ha! Ay! Ikaw ka, ay! Oh, kung kaguriyo ka, ay! Kuyawan mo lang tani mo, ay! Kuyawan. Galit ka magkilisaw diya, yabaga ka, ay! Hinap di, ay! Dapat pa kung nakalitan din, nakuyawan kay galit kang tingog diha. Wah, kita ka seryoso kay itang nanglabad dire. Kuskus na bayan itong tibag. Istorya ko sa kong tibag dire. Kita ka seryoso kay itang nanglabad dire. Istorya lagi ko sa kong tibag. Kaya, ako na nabiran na ako, nakalitan man ko, nakuyawan man ko, niya dawan na bugto. Alo. Oh. Sorry. Sorry sa Sorry tungol ba? mo. Sorry ba? Sorry. Maayo pa bang gulagwad? Mas mulig-on pa. Pa, oy, o sa ako Lagi. ta, paglikon ini nga, Lagi. kawil naman yung daan ng garter ini. O pa, one and only ran ni. Taon sab sa kong manghod, way. Taon ka dyan. Nga, saan pa pagkayo ini? Sayon. Higdi kalambre. Ay, yabag. Alambrihan ang naong ni mo. Oy. Hinayan ang tingog ni mo. Uy, gagabiin, no? Maigog doon sa ito mga silingan. Masaba ba di ay kung, diri kung lipat na kundi mo, ha? Ikaw ba ka ingon? Ayo lagi. Ay, sorry na lagi. Sorry, Ay, sorry na lagi pa. Sorry, tan. Ang uli makadini sa ato, eh. Nga doon man ka magatulganan sa ilang nung James. Usap pa, ha? Sa orasa ron, no? Usap pa. Kapital, tigatog. Nagsakit na akong dugan dito, eh. Ano man sap? Da. Gipagigsultihan lagi ni Dong James. Kay nagpadalagi sa tama. Ana, kay gimingaw lagi kuno siya adtong Madam Rica. Uy. Mao na. Mao nga dili magtarong og kaon. Nya, nasultihan ta naman kaani no. Ay, o, lagi. Nundom na ko, ah. Oh, Ano ba, may unsam liit na Chelsea? Ha? Mitokol ng James, ha? tukol. Wang, uy! Di man gud man tigong mutukol siyang amahanas di Chelsea good. Si Daimila ni tingali. Pero ni Don James di na siya mutukol. Kay sa kabuutan siyang amahan, di man gani ka makakita nga masuko. Murag yun og dili man tig masuko. Mga bitaw. How na lang yung taon kabuutan ni Kuwarin dong James, oy? O nya? Ay mao lagi to. Maragi kumot ang ako dughan sa kasakit nga mati nila. Uy, kumot. Oy, gikumot-kumot niya sa kong kamot. Ahak mo na siya, eh. Seryoso ganitong isulti diri. Sa bulan pa binuang. Ay, ano sabi na gusto ni Mote, ha? Ngasta din magsilakay ta. Pares nila. Siya gusto ka mahilag ta. Pwede resad. Ay, dili, guwan! Seryoso ganing istorya ba? Sa gulan, dili guni mo sa gulan o kinuanggol. Sa gulan ni mo kinuanggol. Hindi ka musulti na tituran, oy. Balik ikaw da. Mala diha. Ngisi lang. Ay, bitaw. Uy, magsineryoso ta de guriyo ba? Sige, magseryos ta, ha? Lagi ba? Maro man ka ituyo ni mo.
Istoryahan ko ni kuan nimo sa tabo dito lang kuan lang dong James og the Chelsea. Mahal ba ka na? Badili, palahi, tabba. Dili ka dugay oy. Palahi, tabba, palahi. Nakoy kailang alabaw pa natong bayot. Nya, mananggi ay pod. Nga, nakaila sa pamilya nila ni Day Melanie. So, hito nila kay silingan rin nila. Ah, farmer. Ha? Say, farmer. Mag-umag gud. Mananggi ay magka. Oh, mag-umag yun na. Ala no, layo kisag sabot oy pag nakadungog siya mananggi ay. Kay mananggi ay mapud ka. Ah, di ba? Siya ba yan? Mura po dili mananggi ay. Kaya ikaw, dili. Nananay daw ay balitag serious ay. Unsa man tong imong giingon nga silingan og sweeton la ni Day Melanie? May chismis na po ka, ati akwa. Ay, do! Mo rin kidaon na to. Lagi, gistoryan na. So, chismis. Minaw ha. Mm. May kano na di ay kuno naman di ay kuno si Day Melanie dito sa gawas. Oh. Kasabot ka tog daghang kuno. May noon. Unsa to? Kanwa, sure ka te. Oh, ay, pangaka di ay mo matang kakaon. Oy. Mingon tambayo akong amiga ba nga chismuso po sa tanong chismusa. Ano? Nga, natuman ako di ay kuno ang dream come true ni Day Melanie dito sa gawas. O mga dili na ito babalik pa din ni Long James o Day Chelsea. Unsa? Wala ka diyan, no? Naman. Tino na yung chest piece kay imong gihatod diri sa ato at ituran? Asa na resibo? Aba di ay. Sige hatod. Asa si resibo ba oy? Mo lagi na istorya. Ambot kon may resibo ba? Hala, no? Ako tinuod. Nakaluoy dong James ng Chelsea, oy. Wala ginaingon nga. Experting for nothing. Unsay ngan? Expecting for nothing. O si nothing mo gi-expect. Dili, oy. Ka natin silingan na to na was nothing. Oy, English pa, English. Ay. Ay. Unsa man to, Day Gurio? Sultis tinuod maninglis to? Sa? Sulti ba? Por. Katubang expecting for nothing. Expecting for Maninglis nothing. to? Maninglis to? English to. Napa di away. Ay, hindi mo tayo bagay, boys. Tiwa sa itong detaling imong istorya, TV. Tiwa sa ito. Napa di kay English di ay. Napa di kay English di ay. Sige, tiwason. Oh, tiwa sa. Ayaw lang kalain dong ha. Nalamot ako insulti ni mo ba? Kay, makonsensya mangugo, di ko masulti ni mo ini. Unsa man na to, Randy? Ay, kuan dong ba? Bahay ni Day Melanie ba? Ha? Kuan ba, nalagi ko yung amiga nga, maura sa nakong dugo adong ba? Green-blooded animal. Seryoso ka ba nga nakiksulti na ko to, Randy? O dili? Seryoso dong, oy. Ayaw ubani o binuang. Kuminsa naman ko to dong. O galing ayaw? Ako ba nga, bisan gamay ba, mangisi ka. Kay, taw-taw na gyud kong, makakita ni mong mipahiyom gani. Sa imong pagsabot to, Randy, angay pa ka ko nga mupahiyom sa akong sitwasyon karon. Oo, dong, oy. Bisag jutay lang ba? Diretsuhan na kung sa'yo gusto nimo isulti na ako. Sige. Malagi to dong. Malagi to dong, no. May amiga ko, mahuyang pares na ako. Istorya rin niya ha, pero wala ko mingon nga tinuod yun ni. Pero nangam ko ilang giingon dong, nga kung naay aso, naagi baga, nga Lagi. sa ato pa. Lagi! Kasabot ko, ana. Padayon na lang. Malagi to dong ba? May istorya sila ko ba? Ay lang kalain dong ha. Dili ginigi ka na ako, istoryahan na gyud ko. Sulti na! Unsa pa kakadugay ba? Kaning kuandong bakwan. Si Day Melanie kuno ba? Ano di ko na Amerikano nga gikapuyo dito sa gawas? Oh, Kuyawan. Nahilom. Dong, okay na ka? Istorya ba yan, dong ha? Dili, nagikan ako. Pero gisultihan talaga yung ka kay
lain sa kayo ba? Nga na ako nadunggan niya, dili ko sulti nimo ba? Naibaw na ko ba niya na Turanding? Hala, nahibaw na kayo ng istoryahan, dong? Dili lang kay naibaw. May hulagway pagiko mismo ni Melanie ug niya lang kiingon nimong Amerikano. Uy, usa ko di ay, mau ba? Usa man ka Australiano. Kana mong foreigner, Turanding. Dili Amerikano. Oh, hala, dili di ay kano? Ug naibaw ka ba, Turanding? Wa, Dili ko gusto nga masayran kini ni Chelsea. Kay wa ko masahir ko nun sa iyang bation kung masayran niya kini. Pero bisan patuod ko, may mga hulagway na nga miabot na ko bahin nila. Bisan tingali og kuway paglaom. Gitudluan ko gihapon ang akong hunahuna og kasing-kasing nga maglaom. Nga dili tinuod kini tanan. Kay samtang dili pa nako ikasulti si Melanie. Dili ko motuo nga nagluib siya nako. Yamaman ko paghapon ang akong kaugalingong Turanding. Nga mahal paghapon ni Melanie ang among anak. Ang among gamay nga pamilya. Uban ang paglaom nga usa nining mga adlaw. Mubalik siya na mo ni Chelsea. oh, hala ka diha. Dong James. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!